Ibalik, dugay kong nagpapot. Miyabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpapot. Salamat na niya ka. Kisa ka. Pero imo sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mo ikaw. Ikaw mo ako. Tumkigikan ka ako. Nagpabot pa rin mo arong nagiyan. Ikaw ang tagyayin. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhay ako sa kapatay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahiyong mabuhay ang pag-usap! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit yun ko ikaw mag-usap? Haga sa kinaiyahan, malisod tungkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod samton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon kagatuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alini. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Usa to gisulti mo? Si Mayan nagsabak? Naroon karon mo lang kiniibalatan ako kato. Naipaw kang importante na ko ang bisang unsang maritungod kay Mayan. Miabot na yun ang akong ipaabot. Dili ba kayo? Maubot ang kinahanglan panuhon o maayo. O kinahanglan ka dili tamupalpak. Naibaw ko. Dahil sa bantay. Gusto ko niya ng matanga sa duwa. Ikaw, Carlo, kay bulungan ka. Kung magplano ka sa mga tulisonta, hayahay kayo. Makuha nato ang atong gusto. Pero kung sa pagsunod na ganis Villa Mariano, sigit ang palpak, sukat pa ganyan to. Ang lapila. Bitaw, gusto ka. Di maras ka na napita. Di maras ka sa Villa Mariano. Sa unang higayon, ipakyas mo ako sa isugo ko. Sa ikaduhang higayon, wak ta makasunod. Mo karong higayon na, ako ang magplano. Magplano ko o guwag si Bisan Kinsang mahibaw rin eh. Sultihan ko lang ko, inig-abot na sa iyo.
Huwag hunong ang tulis sa nakalain-laing dapit dinis kasikbit ng mga isla. Gidaginot nila hangtod ang mga tindahan. Desperado na sa inyo. O gayan, usaning mga adlaw, Paulo. Mukalit na lang sila sa pagsung din. Mga kinahalaman ng takanunay. Dili ba nino? Mag-aampo nga kinahanglang dili ta maunhan ni Servando. Dili ko magpaunan niya. Taw-taw lang nagpundo si Servando din sa isla. Mas maayo tingali, Paulo, nga ihiklin mo sila ang dapit si Mayan. Halayo din sa Manila ba? May kwarta ka. Kaya ni mong ibutang siyang usa ka dapit nga luwas. Samtang nagpadayon paggukod kang Servando din. Pero kung nabitaw ko na ninong. Karoon na ang hustong panahon. Akong idol ito ba yung dunggan sa mong tiyan, ha? Nasab! Aray! Mura magminggahi? Mura ko gitok mo? Gago! Gamay pa kaayo na, no? Hoy! Sara! Oops! Saks panda! Gano'n na? Gano'n ginulit na mo yung dungga sa tiyan mo yan? Chansing ka, ha? Ay! Ala na! Miliyog na sa paminawa, Paulo! Pagdali! Hay! Uy! Milihok! Gipatinan ko! Da! Ingon kita ko nga, mamatip! Nagparis lang mong duhada! Ako yung ninong, ha? Dahil ko graso nga nung ikaw man, dahil. Natural! Kinsa mo di ay, hatagan ni mong ninong nga tiguang ang iyong anak? Kanaging wapo! Natural! Ako na! Hoy! Di kog ninong habugiron, no? Maliwat na ba ko na kinukos? Saman niyan, siguro ka, dili. Dili! Uli lang, hoy! Oy! Ikaw pa! Kinsa maguday magninong? Aw, inoon, di ko milyonaryo. Tiyali bag, ngita mo parehas ninyo. Oo, Dili, oy! Ao! Pastilan, klaro na kayo imong tiyan. Pila nagipaglabay sa adlaw, no? Pila na ba na kabuhan, Mian? Moon naman, anay. Oy. Hay, gamay lang di ang panahon. Kinahanglang mangandam ka na para sa mga gamiton sa bata. Oo, bitaw. Nang lang yun. Panahon ng tingali nga dadon mo ubi ang imong asawa, Paulo. Ninong, dili na kinahanglan. Si Doktora Luz na lang. Katumian, he? Uy, ubi ba ko to siya? Oo, no? Siya ang gusto kong handle na ako. May birthing clinic siya din, he. At lang ko dito. Nganong dili man sa syudad, Mian? Maayo dito kay daghang mga modernong kahimanan. Nay, dini ko ipanganak sa Isla Maria. Wa ka ni doktor ka ni ato. Pero kaluoy sa Ginoo, napanganak ko ni nanay nga way daw. O sabay kalainan ko sa mga nanganak din sa ato. Siguro ka mo na yung gusto? O Paulo, o kung mahimo pa lang, anhay na lang ko mga anak din sa Villa Mariano. Pwede. Paghisultihan na to si Dr. Alos. Nagkasiguro kong upahigayo niya ang tanan. Oo, bitaw. Dadoon na lang ang klinik niya din, he. Wa may posible kwarta ba? Radje, hilom. Tinong akong gingon pa. Unsa ka bang mura ka man hinuog mo ibana? Tingnan gusto kang ikay mo tambong panganak yun mismo ni Mian. Pwede. Kanapa? Kakita ko? Gago. Ay, Tarantado kayo ba? papa sa doy.
Panagsakit ang nakakatawa din eh. Butlon pag ina itong kalipay. Oy, ibutang sa lugar ka ng komedya mo. Way kaso, Ninong. Naana, da kami anang radye. Laon na kayo nga mo panagsuod. Wa pa to kaabot sa kumingking. Da, kadungog ka pa? Ikaw, magod. Tahit ra kay ka. Lusen up. Para di ka musamot o katiguan. Unsa? Na. Ikaw ha, gara ka? Ay, pastilan ka na bata. Pagkasiaw lang yun. Unsa? Pasiaw pa to para ninyo? Ay, kanimo, Jess. Gusto ba yan si Radje? Sobra ka na kayo kahugot sa imong pagkatao o sa imong mga lagda. Paluag-luag gamay, oy, para ma-enjoy ka. O siya balita? Di aras na din ni boss. Wa sa syudad. Ang nadunggan ko si Dr. Luz ang nagatiman kami yan. O mao ko nung handle siya pagpanganak. Kanusa? Kanusa ang mga anak sa mayan? Wa ko kay boss. Gago! Ano ka mangutana? Ha? Parang tanang ko boss. Oh! Tungod kay mauna nga itong yawi. Aron makapadool kita og matuman ang buhaton kong pagkidnap kang bayan. Boss. Kado. Nabuang ang tingal ni boss. Ay, hinayin nito kaya ang tingog. Oh, saya problema. Di plano niya ginapon si Mian. Ang saan na ito ng mabdos? Ano sa? Sunod po niya ang bisita sa klinika ni Dr. Luz. Klaro. Maunay ang isugo na ako, kaya ipaklaro kung kano sa ang schedule. Ay, ora. Paitay niyo eh. Hasta ko istorya na to, kinahanglan pang hinay. Kisang may sakinan din sa Isla Maria. Kinahanglan matikuha kag sakinan aron magamit na to. Lumig siguro markado na nila ang atong sakinan. Mangdili po ang gusto ko kanang sakinan nga dili dodahan. Sabi ang mayaro. Gusto ka? Dili sila magduda, pero kung may mahanaw ng sakyanan, maalarma na yun sila. O labing siguro, magduda. Dili pwede sa Villa Mayano. Dr. Luz. Tuod. Si Dr. Luz. Gusto. Dili na kita kinarabangita sa rayo. Aras tungod. Kanang trabaho mo sa nakautoba. Ma! Schedule na may ang sa klinika ng Dr. Luz. Halawan. Oo. Mas makumpiyansa sila kung adlawan. Usahan ko ba isod? Maibawaan mo ka na, ugma, Cardo. Ako na'y maibaw. Mas mahayong ako na ang muprano. Aron way palpa. Ngano mo man mo hawiri si Paulo? May schedule ka man di ay sa doktora. Kaya ni nako, Nay.
Importante ni Soryahan ni Paulo ug ang mayor. Kuyugan ta na lang ka. Ayaw na lang, Nay. Misuot na ba ng imong arthritis? Ay, okay ra. Basta kuyugan ta ka. Tuwa man ka si Jess kang Paulo. Si Reggie ug si tatay ang akong kuyog, Nay. Ayaw ka pala ka. Mao ba? Nahala, sige. Mukuyog magkadi ay tatay mo. Paulo, Nagkalungan ka rin. sa unsa? Sa pangutana ka ni mo ni Mayor, nagpaabot siya sa imong tubag. Unsa ganito gipungutan mo, Mayor? Sabay na hitabo ni mo. Kaganina dito sa opisina, Mayor, ha? Nagaling mo kong hilag sa bata. Unsa? Ang hilag sa bata sa kong dangko. Katong kanunay kong pagdamguhan. Dili ba nga dugay ka namang wa magdamgo? Oo. Pero karon, dili ito damgo. Bitaw, nagmata ka. O gadlaw ang dako. Pagkusiyan na ganato, Ninong. Gusto ko makaabot na yung tasbay. Ato ka speakers. Ang sa kinanang mo kuhaon, timing ini gawas na damihan. Nahigayo na di nagibos sipiat pamplano. Mian, kana bang magdusa ba? Murag yung di babae, no? Ha? Mamaptos pa ko di papay? Pero wag yun siya kay pagsuod pa ng anak. Katauno na kay ko. Kisa bentaon na siya, Naglong sleeves na ba? Kalimuot aron? Mura man ako nag-disguise. Reggie, ngano ka? Di ka nga nag-disguise ra na siyang mabdos. Sa may sunod nga mahitabo, mga higalan munti ang matagyugto ni Bugilanon nga naguluhan. Orong! Sinuhat ni Cora Rosales o sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Tilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.